gimugna sa Dios ang tao aron maoy muatiman sa tanan. Genesis Kapitulo 2, versikulo 15. Una-una, ang iyan atong daygon ug pasalamatan ang Dios nga Amahan kay dili lang gimugna niya ang tanan alang sa kaayuhan sa tao, kundi dili gimugna ta niya na dunay kahibalo aron duna tay katakos sa pag-atiman sa tanan. Unsaon man nato pag-atiman sa kinaiyahan o sa tanan nga gibuhat sa Dios? Unang-una, transmission of human life. Pagpasanay sa tao kay aron mo tabang sa pag-ugman sa kalibutan sa kinaiyahan. Ngunay dignidad nato nga gipaambit sa Dios kanato aron mahimutang co-creator sa Ginoo. Ikaduha, nga dili gyud nato abusuhan ang kinaiyahan. Respetuan gyud nato ni. Kay giingon nga ang Ginoo kanunay na nga mopasaylo. Ang tao usahay mopasaylo apan ang kinaiyahan dili gyud na mopasaylo.